Ammonia leak na sinati sa usa ka planta sa mga processed meat products sa Barangay Paknaan, Mandaue City niadtong Biyernes Santo sa buntag. Si Luan Mirondina sa report. Daling gipabakwit sa mga personnel sa Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Office uban sa mga opisyal sa Barangay Paknaan ang mga residente sa Sitio Sikwa, ilabi na sa Jaime Street, Barangay Paknaan, diin nahimutang ang factory. Base sa investigasyon sa Mandaue City Fire Station, giingong aksidenteng naigo ang usa sa mga pipe sa cold storage area dihang nipahigayon ang mga trabahante og maintenance work. Daling gisirad-an ang main valve apan ang leak sa ammonia, anam-anam nang nakagawa sa planta nga posibleng nahingos na sa mga nagpuyo sa dapit. Maayo na lang kay way nasinating medical emergency ang mga residente sa dapit ug sa mga trabahante sa factory. Gidid-an ang mga mulupyo sa kapulisan, DRRMO ug BFP nga makapaduol sa dapit. Hitsa sa mga gamit, gisulod sa mga trained personnel sa BFP 7 Special Force ang naigo nga tubo sa cold storage ug napugngan ang ammonia leak. 12:40 sa udto niadtong Biyernes, gideklarar sa Mandaue City Fire Station nga na-contain na ang ammonia leak. Wala na muluwat og pamahayag ang management sa planta sa mga tigbalita. Ang ilahang gibuhat, gi-shut off nila tong main valve. Nya ang mga remaining nga na nag-leak is katong na nabilin dito sa gi ano nga gi off nga valve. Ang katong Special Rescue Force, sila tong ning sud sa sulod, gi gi contain nila tong chemical, ma'am, kay para dili na siya mosingaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.